Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Sure na. Amy, tara. Ay, una lang, Renner. Anis ako silang muna. Kita may naguban pengon din eh. Kita say magdungan sa papauli. Dali na, Amy. Uy, iko guniti. Di mo ko pungkol. Ka-sweet, uy. Dong Jeff. Muna, Jeff, ato na mi. Sige. Amping mo doha si Amy. Ako gining ampingan si Amy kay gatagan ako niya chance. Lo, si Chance. Ngano? Chance ba? Gatagan ako ninyo pasaylo ni Muna. Aw. Pinakog unsa nga chance imong gipasabot. Gisultihan na bayati ka ha. Nga wako'y gusto ni mo, Renner. O lagi, Amy. Nakadawat ako na. Tara. Tuwa na sila si Amy ug katong Riner. O, padamian. Unyahay mas ati muna nimo. Tuasa mong kwarto pa. Pa, makadawa akong basketball. Nala, sige. Asa makaduwa, dito ka sa tapat sa Tikjangdong Special Foods. Dito. Nahala, pag-amping nga dili ka mapiang, Jeff. O, pa. Salamat. Nato na ko si Muna sa ilang kwarto ni Jeff. Dito di ka silang muna, Eme. O, Papa Iking. Kuyog mo tong Renier nga inyong classmate. O, Siya ba katong giingon ninyo ni Muna nga wa makabarog o nagdisod paglakaw? siya pa Iking. Yan nakalakaw man lagi. O, kay nagpatambal man siya ni Ingko Ibyong. Tinuod ba nga naengkanto siya? Maumay pong ni Ingko. Kining pa. Basig mosuroy si Noy Damian din sa ato. Ako tong giingnan nga nakay daghang dawat nga tuba. Ay, di naman siya mo inom na ko eh. Aw bala nagdi siya mainom. Basta kay ako tong giingnan nga mosuroy siya din sa ato. Ano sad magkabanding mong duha ba? Oy. Aray. Nalipong man kong kalit. Salita mo mo. Paiking nalipong ko. Ha? Patabag ako pa. Oh, Eme! Eme! Kinoko! Kalit sila tumba! Eme! Eme! Shayka. Waman biyais amahan si Amy. Di ko maghigayon sa pagkuha sa lawas ni Amy. Aron, madago siya din sa palasyo. Narigahapon siya, wa mo lakaw. Akong ipaabot mo biya siya kang Amy aron niya. Mga tabang sa mga linalang pero wa man mo biya. Maglisod ko ini da. Pastilan, usabay ko buhaton ini. Ibi anak. Ibi, anak. Sila pag inauli anak ka. Galuma ka. Ha? Kalit mo katumba. Kalit ra magkalabad ang akong upa. Pastilan, naratol ko eh. O ko sabot sa ikong buhaton. O ko magagawa sa bahay. Aron unta pagpangayog tabang sa atong mga silingan. Maligani naulian na yun ka. Atagi kong tubig balihog. Uhaw kay ko. Sige, Eme. Wat na niya ha kay magkuha ko tubig. Salamat pa, Iking. Ya, kumusta naman kanak? Okay na ko pa. Natambala na nga akong kauhaw. Nagutman ka ba? Wa man. Busog kayo mi dito sa ilang muna kay nagdaman og duha ka karton nga pizza pie si Renner. Busog day ka. Di ka nung kalit mo nagkatumba. Ambot lang ato. O kung may bang anong natumba kog kalit papaiking. Paspas man ang pagtubo sa tiyan ni Muna. Ay,
Ni kalit ra magkadako. Padamyan, Ah, kitsa mo gitanaw. si ate ni mo, Jeff. Ay. Pa, ang dakong tiyan ni ati mo na no. Ay, Jeff, ato lang kining atong nakita kang muna, ha? Mo hinungdan nga dili ko gustong magawas-gawas siya. Aron dili sa libakon sa itong mga silingan nga mga himantayon. Nga namabdo si ate ni mo nga way lalaki o amahan nga nagpakita. Nagpa naman ko na pa. Eh, nakabantay man ko sa tiyan ni ati mo na nga ni dako ni. Di ba ka na padamyan? Doon na nagkayapo. Ah, Jeff. Sige maglihok ang bata sa kuntian. Namatid, baya ay. Baby, pakatul kag balik si nanay mo na, ha? Kaya ganina rin ka nagsikiklihok. Nihunong siya pamatid. Nakasabot na yun siya. Anak, gusto ni nanay mo na nga buutan ka, ha? Ati mo na. Oh, Dong. Oh, bangon lang kikati. Nakamata ko dong kay nagsigig pamatid ang bibi sa kuntian, good. La, basig mo gawas na nati. Basin. Sige na dong. Balik na tagigda kay kadlawon pa man tingali ron. Mingaw pa man. Sagot eh. Lord, ayaw kong pasagdi sa akong pagpanganak, Lord, ha? Tabangi ko nga, dali rang magawas ang akong anak. Please, Lord. Naunsa man ko. Alas 3 na skadlaon. Wa pa mo pislo kining akong mata. Wa gyud ko batiag duka nga unta hago man nga akong lawas. Ay, hago man unta ni kaganina. Sinyalis na ba kini sa kataas sa akong edad? Oh, uy, tingog karon ni Mona. Padamyan! Atuon ko sa Mona. Magdali ko. Padamyan, si ate mo na. Gisakitan sa yung tiyan. Ate! Ate mo na! Ang akong minahal, manganak na siya. Pero, way magpaanak niya. Sila rang tulo ang nasa ilang bahay. Kaluoy niya. Ato na ko si ama og ina. Mangayag og tabang nila aron dili mag-anto si Muna sa iyang pagpanganak. Sakit na kaya akong tiyan, Papa Damian. Kalma lang anak. Relax lang. Ayaw, pagkusga ang imong tingog, ha? Di mabatian ka sa atong mga silingan. Kalma lang. Si ate mo na. Hindi pa ningot ni Mayo. Jeff, nala, pag-init itong tubig. Sige na, pagdali. Ha? Akong pabukalon pa? Pabukala lang kadiyot. Uya hauna. Huwag ibalhin sa plaganita. Ya, ibutang ang labakara, okay? Sige na. Murag may magawas na pa. Unsa? Nganong naratul ka man? Naluoy ko ni Muna, ama. Hika pa lang ang tiyan, Adonis. Ha? Hika pa lang. Huwap-huwa pa. Aron mo gawas na ang inyong anak ni Muna. Buhata dayo na akong gisulti nimo, Adonis. Muadto ko sa bahay nila ni Muna, ama? Natural. Kay hikapon mo man ang iyang tiyan. Kinahanglan nga naa ka sa giliran ni Muna nga manganak siya kay ikaw may amahan ni Amara. Amara? Oo. Mao kanay ipangan sa inyong anak ni Muna. Amara.
Mona, Ni ka. relax lang. Ikapon ko o huwap-huwapon ko ang imot yan. Jeff, hain namang tubig, ha? Hanggang lumag Ayaw ka ka na. balaka. Dili sila makakitan na ko. Baby Amara, gawas na. Gawas na, Amara. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!